Kanayon mga Biblia, Ephesians chapter 2, verses 4 to 8. Okay, mamarukan ang sunan atong basahan ng tulong sa Diyos. Ephesians chapter 2, verses 4 to 8. But because of His great love for us, God, who is rich in mercy, made us alive with Christ, even when we were dead in transgressions. It is by grace you have been saved. And God raised us up with Christ and seated us with Him in the heavenly realms in Christ Jesus, in order that in coming ages He might show the incomparable riches of His grace, expressed in His kindness to us in Christ Jesus. For it is by grace you have been saved through faith, and this not from yourself, it is the gift of God. Salamat ka, Ginoo. Amo yung ilang na grasya lamang ang tanan. Grasya na naamit ni karon, buhi mo natin karon. Diba sa tanan, ang imong grasya ng gihatag ka namo aron kami magkailangan nimo o makapagpinuso sa mga sala o mahimong imong mga anak. Salamat kay niling tanan ito. Dako kayo ang imo gihatag ka ng isagil ni anulan. Mga tagain ni mo kasalamaton, nakasingkasing pugihan, kasingkasing na mapakita sa among dako, utang pabugot ang gihatag mo. And because of this, O Lord, we want to give you all the graces and the praise and the glory is due to you. And as we, Lord, go to your word, please speak to us. Huwag yaw tugutin ang pulong mo gawas lang sa aming tikas dalunggan, kundi mo take residence sa aming kasing-kasing. Nga mo kasing-kasing malig-un sa imong pulong, maligtuhan pinabi sa imong pulong. Kung lalabaw sa tanan nito, among mabunot gikan sa among kasing-kasing ang imong pulong, aron amo kaming mahimong kadaganan kasandigan sa tanahon na kami adunay mga problema. Ginoo, salamat kayo na mapangayon ka ng tabang na dalaga ng mga Christian prayer. Nandito tayo sunata sa ating second part sa manifestation of God's love. So, nanata sa the kindness of God. Mota na lang ko, kung dunay mong hasad ni mong pabor, kung sa medyo natural ni mo nga buhaton sa maghatag ni mong pabor. Wala din na ganang pabor na dako kaayo, nga wala ka mag-expect na tagaan ka niya ng pabor. Kung sa may yung bation, sa yung bation? Thankful. Ha? Malipay. Sa pa? Salamaton. Pasalamaton. Okay, niya. Kana kung kalipay, kung papasalamaton, naman sa kakasing-kasing, di ba? Na kung mangita kag panahon, ikaw sad ang makahatag balik sa pabor. Okay? Kaya ganahan nimong suklian, no? Suklian ang gihatag na pabor diha kanimo nga wala na nimo mag-expect na ihatag diha kanimo. So, mo ni ang mga butang na atong makita karon ang pabor nga gihatag sa Ginoo kanato. Pinagi sa iyang pulong pahinumduman ta, unsa kadako ang iyang gihatag nato. Ug angayan lang na atong ibalik kaniya ang akong pabor usab sa kinayaan sa iyang ngalan. Amen. So mutanang kagbalik sa word meaning. Unsa to ning manifestation? A sign that shows something clearly. So kung usa ka butang nga magpadayag kaayo nga klaro nga mao day siya. Okay? Nya kindness, favor, or affection. Kuli tayo kaya kung nila na ikuan na luas. Now, sa ning mercy, when I am not given what I deserve. Wako tagay sa angayan ako. Nya, ang grace is itagaan ko sa dili angayan nako. Okay? Itagaan ko sa dili angayan nako. Mercy, wako tagay sa angayan akong dawaton. So, illustration ani mao ang justice. Kung nasakpan ka sa imong sala or sa imong ang panani is kanang nagdahil ka, nasakpan ka nga bisag
red light, bigo, jud ka, tagaan ka ticket. Kaya ngayon lang, nagkasala man ka. Mercy is, nasakpan ka, pero ipasaylo ka, wa ka tagay ticket. Ang grace is, nasakpan ka, gitagahan ka ticket, pero lingon ang officer o ang police nga nidakop mo, ako nalay bayad ng imong ticket. Labi na kay mahal kayo ang bayad sa ticket. So, mao na nga misulti sa Ephesians chapter 4, chapter 2, verse 4. Matungod sa dakong gugma sa Dios, siya nga puno sa kaluoy, gihimutan niyang buhi ni Kristo Jesus, bisan patay ta sa atong mga sala. Kay pinagi sa grasya kita iyang giluwas. O gibanhaw ni sa Ginoo si Kristo Jesus ug nagalingkod uban kaniya diha sa kalangitan. Aron sa mabot ng mga adlaw, iyang pakita ang pinakadako, pinakanindot o dili masabtan nga grasya nga iyang ipadangat o ipakita pinagi sa iyang kaluoy nganhi kanato diha ni Kristo Jesus. Kay pinagi sa grasya ikaw naluwas dili og pinagi sa grasya ikaw naluwas diha sa pagtuo ug dili kini sa imong kaugalingong paningkamot, gasa kini sa Dios. Dili sa imong paningkamot, dili sa imong mga buhat, mao walay makapang hambog niini. So ako lang i-translate ang English ni magsunan ug matan-aw ta sa atong last time atong makita sa atong title. Kaliw ta sa next. Ang title nato last time was God Manifested His Love. Manifestation of God's love is sa iyang mercy. Iyang ipakita ang iyang guma pinagi sa iyang kaluoy. Nasakpan ta sa itong mga sala. Wa ta niya tagay sa penalty sa atong sala. Mo na ang kaluoy sa Ginoo. Kaya diba dapat kita man ang mag-anto sa krus, kita man ang pakawawan, hihubuan, latiguhon, kurung-kurungan, tusuk-tusukon, bunalan sa likod, nga nagkamhag ang likod. Kita na ang angay ni anak. Mercy na. Wa ko makadawat sa angay na kong dawaton na sinibayad sa akong sala. Naluoy ang Ginoo nato. So, iyang ipakita niyang gugma pinagi sa kaluoy. Mabita na kumingon ka nga, nahigugma ko nimo, dapat kaluoy ka. Okay? Maluoy ka kung kahinanglan ka maluoy. Kaya nato sang kaluoy ka nang isa unsa na nga klase nga kaluoy nga bisaw nagabuhat ng dutan. Example, para na ko again is example na to, kadahan na ani man ta. Nag-rape si mong anak. Naray pa sa iyo. Naluoy magugo, wa na lang nako ipadakop o ipapriso. Wrong kind of kaluoy. Ang dapat nga kaluoy ana is kay na may justice. Ipahamtang din ang justice. Ang justice of God is iyang ipahamtang diha ni Kristo Jesus. Di ba ta pwede makahimo anak, tanan nga mga tao makasala imo medyo nagtagaan ng justisya. Kaya di man pwede nimo nga imong ikaloy ng usay, uso ano kaloy ang gi-rape ano kaloy nga imo pagilabanan ang nang-rape. So imo yun na ipasud sa prisuhan o mo yung buhaton nimo imong kaloyan. Kaya nasud sa prisuhan labi na nga nasuko ang mga giniganan o ang mga family aliniya, imong dadag pagkaon matagal daw. Di siya ang ngayon pagkanuon ni mo, direct mo anak. Diba? Imo siyang tagaan si mo pasaylo, pero imo ipapriso. Pero kung siya ikaw rin nagduwa, yung bisita niya, yung bisitahon, kung diba sa tanong Kristuhanon ka, sa niyawi sa pulong sa Diyos. Kaya mauna ang pinakadakong expression sa imong gugma kanya. May gugma ko nimo pero di pwede nga di ipakita nako sa akong anak ang hustisya. Kaya kung di na ko ipakita sa akong anak ang hustisya, ito pa mas nilaban ko nimo kay niya. Ni anak ko din ako, labanan yun ako siya. Ako ipakita nga tanan nga mulapas nimo, mubarog yun ko para nimo. O ang hustisya, ang balaod, maudyoy ilang at ubangon. Kaya in the first place, tama dyoy balaod. O ang balaod para nga sa mulapas sa mga katungod sa ubang mga katawhan. Kagets ta, mao na mercy. Nga kung express niyo do sa anang nakuan. So, marang atong mercy is, kailangan dito ka, hibaw ka, unsaon o kanus animo, ihatag ang kaluoy, unsaon yung pag-express ang imong gugma sa imong isig ka, tao. Okay? So, mabitaw, ang mercy sa Ginoo is, wag ta hatag sa ngayon nato.
Ya kinahanglan man gyud ta ipanis sa atong sala. Patay na tanan. Wa may tawo nga mabuhi. Kung ang tanang tao pangtangan sa hustisya sa Ginoo. Mao na nga ang Ginoo naghimog solusyon nga ang iyang anak may mudawat sa tanan nga angay natong dawaton. Mao na ang justice sa Ginoo, paminaw ha, na serve, na dawat, na himo. Kay God justice good siya. Di man pwede nga ang usa ka sala o ang makasasala makaipsot sa iyang sala. Okay? So mo na ang Ginoo ningon siya nga maghimo kog solusyon. Ang akong anak may akong panaugon na sa kalibutan, unya akong tugutan sila kung sila buhaton sa akong anak para mabayaran lang ang tanang sala sa tanang tao sa makausa namang. Mao na kay naghimo magsolusyon ang Ginoo nga mabayaran ang tanang mga sala. Ang tanan nga dili mo tuon na pagking sukuha sa Ginoo. Ang tanan nga dili mo tuon niya o dili mo supal sa iyong pamagi suko kay Ginoo. Mao na ang Ginoo ningon nga ang imperno dili magiluta para ninyo. Nya ganapin jud mo upak sa imperno uban ni Satanas nga nakikontra nako. Nga siya gani wa siya rason nga makikontra nako kahiyahay ka siya diri sa akong kaharian. So kay ako na magibuhat ang tanan nga ang tao dili gid unta mahiagom sa iyang kasuko. Mao nang mingon siya, ang tanan nga mamatay sa lawas o patay sa espiritu muambak kayo sa impyerno. Apan ang namatay ra sa lawas kay buhi man niya ang espiritu dili moambak sa impyerno. Kisa man tong mga mamatay sa lawas o buhi ang espiritu. Ang nakigrelasyon sa Ginoo. Ang nakikuyog sa Ginoo. Naway dali ka nang walay mga kanabang sa gusto lang or karon na with the Lord, kita Lord, on and off sila ng relasyon sa Ginoo, dili na pwede. Tinangnan consistent ka sa imong pakigrelasyon o pakigliusa sa Ginoo kay usa na ka sa Ginoo ug labaw sa tanan natag-iya na ka sa Ginoo. Siya nang tag-iya sa imong kinabuhi. Balik ka dyan nagsulti sa imong kabuhingon. Ang tag-iya sa akong kinabuhi si Kristo Jesus. Balik ka o kalima. So kung tag-iya siya sa imong kinabuhi, kisa may gabuotron sa imong padagan sa imong kinabuhi, kisa nagpadagan. Siya bagayod. Mo na usa. Siya bagayod. So kinahanglan imong itugyan kanunay ang imong mga desisyon, ang imong mga pangandoy, kanta na itong bagong kanta, ang imong weaknesses, itugyan sa iya, kaya siya rin makaperfect ni Ana. Siya rin makahimong ni Ana, na iyan ang usbon na ang imong kabiyangon, mahimong kusog diha sa imong kinabuhi. So, mauna ang mercy nga, tungkol sa iyang kaluoy, ipakapinan pagdita. Di ba? Kuha na ang atong mga sala. Okay, gibayaran sa iyang anak kasi Kristo Jesus. Tungod sa pagbayad siyang anak kasi Kristo Jesus, nahimutang buhi sa Espiritu. Gitagaan pag garantiya na kanimong lawas na mamatay, bisa pagkikaon na nasa, bisa maimo ng amo, mubalik na kabuhi, niya, perfect na wala ni apan. Way sakit, o di na mo buhat o mga sala. Kaya naman, ato sa langit naman ka, perfect naman nga to. Wa may pwedeng sulod, makasulod nito makasasala. So, ang imong lawas, okay, maparihas sa lawas ni Kristo Jesus na sila, naban mo siya, kung sa siya, muna ito, glorified body, na, ato dito sa langit, i-think lang siya, matod langit, tusod siya bumbong, pero makakaon siya, kaya ikaon niya, wang hangbong. Amen? Sumaon na ang lawas na namin mo. Perfect na nanalawasa. Amen? Unya, ikatulo niya gihatag sa iyang kaluoy. Siyang kaluoy lang niya, iya tanghimong ruler with Christ. Maghari ta uban ni Kristo. Imagine ka? Ay, maghari, ako din gani. Wa man din. Wa din ko ni kalibutan na. Ay, wala kaluon. Maghari ka sa kalibutan. Sa umabot nga kinabuti. Pero, yun ko yun ninyo. Ang maghari na to, kadtong pugihan, dinhi,
na mo-appeal siya, last Sunday, nagbuwan mi din nag-rego ko guys, na ay yesterday, prayer fasting din. Kung mamumpay niya dito ninyo, kasi pang-apply mo sa company ni Jesus. Onsay production dinhi. Ari produkto, mamalit ta. Kung kita'y gamiton sa Ginoo mangumpanya ta, oy galag ari dali. Maura na. Mangumpanya na ta sa matagalan nga adto ni Jesus. May na dili ka maayos kay ka mubasa lang jud kasi ang Biblia sa Ginoo. Gamiton na sa Ginoo tanan imong nabasa. Ug sa imong siling madungog sa matag Domingo, magingon na jud ka kanila ko hatag ninyo. Pangutan ang tanan. Ang ilang Ginoo gikan ba sa langit? Namatay gilubog na banhaw ba? Kung yung ngawa, o ano ka naman ang imong giyakuan, si Kristo Jesus, yung sa mayong pagtratar, imo bang Ginoo Ginoo o pakapin na siya ng Ginoo sa imong Ginoo? Kaya nagibuto ka ng Ginoo nimo, manghatag ka dagang kwarta sa imong Ginoo, nagtrabaho di kag may sa imong Ginoo, kung kinsa man ang Ginoo, tao ra na siya. Di siya pwedeng imong Ginoo ang tao. Ato ba? Sa ato lang daan, ang tao di pwedeng mahimong Ginoo. Apan ang Ginoo pwedeng mahimong tao. Amen? Okay. So, kanang mga butanga, mo encourage ko na to. Kaya kung gihimo, gikaluy-an ka sa Ginoo, then the more nga muduol ta niya o magpagamit ta niya. Now, gawas sa iyang gugma, narita sa akong punto, is iyang ipakita, di lang sa kaluoy, kundi sa iyang kindness. Ito ng kindness, favor, or affection. Affection is yung pagbati. Diba pa strong kayo na itong pagbati? Agree, di disagree. Kung ang pagbati na gani, usog kayo na ang utok, musunod sa pagbati. O ang imong isultive, ang imong action, mupadayag gayon sa imong pagbati. Kung nasayo ta niya nga strong kayo na pagbati mo nang ma-in love ka. Correct? Kung ma-in-love ka, murag di mo matudloan ni mong hunahuna o sa iyang hunahunaon, o di mo matudloan ni mong babaw sa iyong sulti, di mo matudloan ang imong lawas, imong tanan, pero may padungan itong imong object sa imong guma. Kato imong nataypa na may in-lovean kay kanimo. Kato ka, magsige ka gana, pero siya di mong ginahuna. Mauna ang strong kaayo nga manifestation of love. Now, ang Ginoo, do you think wa siya magunahon mo every day, every second? Gunahon na kita rin magunahon na sa Ginoo. Mabita na makita na to, ang Ginoo, ingon din siya pag-ampo mo. Kasi dahil nag-ampo ta, iduol man ka sa Ginoo nga tig-istorya ka. So kung muduol ka niya, sa tupain mo siya itagaan, o panahon. Kung nasayod ka nga ang gugma, i-express na nimo sa panahon. Kami lang alam, kunin mo, sige ko paradaan mo, kwarta, paradaan sa unsa pinaka-latest na tab din ha, paradaan, pero dito ka mali diri. Di ba? Kadaghanan sa mga katawhan is, pero I love ko, tagaan ko, pero ang butang manggod, dili manggod, makahatag ni mo, makasinatin mo sa luma. Pero kung nanagali ang tao, niya nagpuyog mo sige, niya labi niya, nanay di mo kaning siya na siya. Ang bata, nga naman ang bata, pasusumon mo yun. Nga nung i-advocate man yun ang science pa ganina ha, nga ang bata pasusumon mo yun. Para na connection ang bata sa kanan. Pero di lang ang mama, papupuson yun ng papa, pabantayon yun ng papa, mitas gamay pa ang bata. Para pinaagi nga tungod sa touch, ma-feel na nila I'm connected ni ining tawanan. Pero tanawan ng bata, naway gini ka na. Diba? Murag lain kayo o dagan sa utok. Sawa man nila. O dalang papa ang mamawa. Ikaw mismo makafeel ka na kuwang ka. Hiwain mo mama, huwain mo papa. Gets? Sumuna nga,
Okay. So sa prayer, sa dihang giduol ang tao sa Ginoo, naa din na ang relationship, na build up ang relationship. Kaya dili man lang sa pag-ampo, thank you siya. Di man lang sa pag-ampo ka, makipagrelasyon sa Ginoo, kinangayot ka, Lord, kaya ko ani, Lord, nagsilbo ani, Lord, nagtabang, Lord, kundi bubasan ka sa pulong. Kaya iyang pulong, siya naman na nagsulti mo. So makiksulti na kay Ginoo mo, minabi ka. Mula si Kulino, bring your Bibles. And really have, sagot akong Bible ito, really have your own Bible. Na kung mahimo bisan namatay na ka, buhi pa niyo yung Bible. Kaya mura sa na siyang diary sa inyong love story sa Ginoo, na makakita ka ng haong mga linya-linya, mga suwat-suwat, kung saan ipamuhat sa Ginoo, kung saan isulti sa Ginoo. Kaya every time I read my Bible, I'm reading my love story with the Lord. Remindan ko sa Ginoo kanunay, mabitang ani, ani din, okay, mercy is, butangan na ako din ha. Gusto na mercy. Wako kadawat sa, ang anak kong dawaton. Grace is, nakadawat ko sa, bili ang anak kong dawaton. Estudyante ka first and foremost din yun. Kung saan man mo, bilang mo, iglagay kita, sige makita, ang suwag, nanawag sige. Yung man, kuha na dito siya ka lang, kaya na, ninyo na naglain, di hapon. Kuha na diha. Okay, niya, or ato lang ibutang karto, ilugay kayo, pagkaanan ko, pagkaanan na ito, 20-30 katuwid naman ago. Pero, murag ako, parang kailan lang. Murag gahapon lang, na kami, nagkabulan. Nalabas pa kayo sa pahulara. Kung smile din mo kaya naman, the heart does not age. Ang kasing-kasing dili matibuwang. Ang aturang naong atong lawas matibuwang. Pero mami, ang pinakamasakiton. Pinakamasakiton ang kasing-kasing. Pero kisad ang pinaka-powerful, masakiton manunta. Nga makahimo nimo sa pagbuhat ng dagahang sala. Kung ang nasa mo kasing-kasing, sala. Pero si Kristo na gay mong paharion ang sala kita sulod. Amen? So, mo ni ako makita-an so na. Now, ngarita sa kindness sa Ginoo. Nga itong basahon sa verse 7. In order that in the coming ages, He might show the incomparable riches of His grace expressed in His kindness to us in Christ Jesus. So, diputang din na ang grasya, ang tumang grasya na di masabkan, incomparable riches, dato kayong Ginoo sa grasya. Iyang di-express, iyang ipadayag. Ngan di ka nato, diha, di lang bay, diha ni Kristo Jesus. So, kung may nga, kung ang grasya na din kanang in is nasa sulod, di ba? Kaya itong kasagawas, pagkadawat ka sa grasya, natong kasagawas, dili, di ba, kanang may mga manghatag, di ba, alam mo, grahe pilik, kaya ganang din mo sud. Kaya pa ba ng grasya? Kaya manghatag naman din sa sud, o mas gawas. Kitang kadaghan ng Christian, ganahan yung tas gawas na kanang pakapin lang, kanang gawas na grasya din ha, mo lang ako. Ano nga rin magas pakapin? Wala mo balik ka. Ano siya pakapin sa kalibutan? Sa gingon sa Matthew 6:33. Seek, pangita ako og una ug ang akong katarong sa pa akong pamaagi kaya pamagi tarong sa pa ang inyong dili ako ang tarong ug kining tanan nga istorya sa mga disipulo pagkaon sinina tanang butang kinahanglan ng kalibutan siya ako lang yung idugang. Dugang is makapit. Kinanaman ka sa pinakakinahanglan mo. Siya ang ikinahanglan. Siya ang ikinahanglan. Siya ang grasya sa Diyos na i-express sa Ginoo. Siya ang pabor na gihatag sa Ginoo. Siya ang tanan. Kung pagganang ka ginamuhi, si Kristo Jesus na. So ayaw ni si Kristo Jesus, niya pakapinan ng lain, wala pa pakapinan ng lain, niya pagdidaghan sa kubangan ni Kristo Jesus, una pa ka mulo ni Kristo Jesus. Ang tao na rin mong tanan dapat si Kristo Jesus lamang.
ang iyang pulo mag-imong sumbanan sa success ng kinabuhi. You want to be successful? You want the best company? Jesus company. Sayon rin trabaho kay dili man sa ikaw ang magpalihok ang balang espiritu man. Amen? Okay? So, mo ni nga kang iyang uma is a favor nga gihatag na nato. Mo nagaganahan ang Diyos nga ang iyang simbahan, listen na. Ang iyang simbahan, kita man ang iyang lawas, kita man iyang katawhan, kita man ang iyang mga anak. Buot siya nga makakita ta o makadawat. Di lang makakita, lahi na nalimutan niyo, nalimutan, oy, dagan kay grasya na sa ilaw, kita ra ka. Masuya ka. Di lang ka nakakita, kung ikaw itagaan, ikaw makakita mo ka, ako judi, luwin, ako judi. Di ba malipay kay ka, kay wala ka nakakita sa grasya, imo pa judi ay. Mauna ang grasya na buot ihatag sa Ginoo diha kanimo. So manamara nako ang pabor or kindness or grace pariha lang ni para nako. Kay ngano, pabor na nagihatag dinha kanimo o kanako nga dili ka angayan. Okay? So again, mabalik ko, ang tao nga in love kaayo, sa mayang ihatag sa iya, dito sa rin mo na ihatag, di ba? Subuha siya na ngayon na silip kang hatag. Sige, pamalit. Gets, dili. Kay love, ganyan mo. Murag, bisag di siya ngayon, nari, nagbinaditaag, gamin dito, hatag ihapon ka. Kung mahimos sa makasasala nga tao, kay kita naka-experience unsa ng love, nga way kondisyon ka, diha ng kahanan. Pero nga ito lang ang way kondisyon na kung mamuhupas man kadugayan. Di ba? Muhupas man kadugayan, mura ko, di ka inlove pa ka ikaw, wapay kondisyon yung ma-inlove ka ikaw, wakakakita sa iyang mga apan. Okay? Bisa pagtagaan mo, ganana. Wala. Okay? Okay, or sa laki na ito istoryahan, ay babae may mga party-arty. Ang lalaki man bugukod sa babae, gawas ko na bali, ang babae may bugukod sa laki, maparty-arty na ito ng laki. Pero mo ni matisunan, kung nahimo na ito na, di ba na mahimo sa Ginoo? Di ba na mahimo sa Ginoo? Mabitaw ng kita ang image of God. Mabitaw kita ang yung ipakamatsyan, kita ang pinaka-love niya. Nga naman, na siya mata, makakita sa siya para nako. Na siya dalungan para nako makadungog. Na siya ilong kaginhawas siya. Na siya tiil, na siya kasing-kasing na mubati siya. Ang kanang ilo, automatic naman na. Kung mo sipakan ng loyal kay na mo. Okay? Nabisa pag imo pa ng sikat-sikaran, tungkol kay nanhaman siya, kibaw siya, nanha siya makakaon, muli rin gihapon na. Yung muduol gihapon ng ilo ni mo. Di ba? Nakita agad ka nga, yan, iluwas, karan na kung, uy, gapos, amo. Kaya, built-in man niya nga, di siya mayon na, di siya murason, wa siya listening power. Right? Bahis nga mo, mga paglain. Kaya, even in fact, ang ganang ubang mga iro, makakita di ko ubang mga iro na, may kay kanya, sa ila ka nang ginuangan sila, di na muli sa ila, kaya na may mahatag na lain, nga white condition, di pa rin siya sikat-sikaran. Di ba? Damang iro nga di na mauli. Asan mo na kong iro? Lately experience ko ni Ana. Di siya muli sa ilaha. Pero kaagis siyang amo niya, paghuwi, mugukot yung taon siya. Pero wala siya magulian sa church. Niya, ni Kaspa, ikawali na ko nga na siya diha. In the worst, anak, nanang ko nga ito siya sa girl, giluto siya sa iyang amo. Hasta, kumukang side. Giluto. Oh, Pacquiao ang mga kasikat pag Pacquiao that time, 2007, 2008. Hindi na kasahos. Okay. So, morning, God can do the same because He is God. Siya ang perfect expression of love. Ang iyang kumasa Ginoo ay condition, ang kumasa Ginoo nindot. Diba? Kung naka-memorize mo sa 1 Corinthians 13, atong himong kanta, your love is patient, your love is kind, it does not envy, it does not boast, it is not proud, it is not rude,
not self-seeking at all. Your love does not easily get angry, it keeps no record of wrong. Your love does not delight in evil, but rejoices in the truth. Muna. Labi na akong living. Introduction pa ko, 30 minutes lang. So, how did this favor came to us? Yun sa pag-abot ka ng makabor. Unsa ang medium, unsa ipamaagi, unsa gigamit sa Ginoo. O kinsa ang Trinidad, o kinsa ang person sa Trinity nga gigamit sa Diyos Amahan. O kibawa ta sa answer, kinsa? Ang Diyos na anak, ang mao si Jesus Christ. Sumaunang sa Ephesians 8, nag-ingon, it is by grace you have faith. Okay, you have been saved through faith, and this not from yourself, it is the gift of God. Muna mo ta, grace or kindness, pabor man or affection, niabot nato sa usa ka package. Usa ka package? Salvation. Diba kung kadang kagtag, bapa kay packaging? Diba? Or bago nga cellphone, mo bapa kay packaging? Di makapili na. Ay, lang ba na kanina ko, kayo kakuha ni mo na sa company, papalitin mo na api ng packaging. Yung sa nag-ibayan. So, ang packaging nato, or ang form sa iyang grasya is salvation. Pagdawat mo na dako kay na, you are saved. Pagdawat mo. So, pagdawat mo sa kaluwasan, tubuin na luwas na ka. O tungod kay luwas na ka, ayaw na papaday pagpakasalasan. Pinamay ibayad para maimo ng kaluwasan. Di man na, libre siya, pero doon na ibayad ni anak. So, mana nga, God save us. Anong iluwas sa Ginoo? Kay padungtad ang perno. Makasasala ta, nahilayo ta sa Ginoo. Kung wala pa'y Ginoo, wag yun tayo klarong kinabuti. Wag yun tayo padungan. Sige lang kita mga ngandring, ano nabuhat man ka na ko. Ay, doon na pa kung tayo lang chance, no? Os doon kita na ko ang kinabuhi. Dili na na, murag pangandoy, kaya mahimo man yun na kung mubalik ang tao ni Kristo Jesus. Kung na, kung mangutana lang kasi mo mga amigo, amiga, silingan, sa mga pamilya, nalipay kasi mo kinabuhi. Wow! Uy, doon ay solusyon, anak. Ganahan ka na ang imong kinabuhi ma-rewind, or murag batik to niya, karon may na imong kinabuhi, imong ng tao, oh, dahil si Kristo Jesus ray makahimo ni anak. Kaya naman siya, mibayad sa imo o akong sala. Siya ang iangkon sa imo mga sala. Kung tungod kay iyan ang iangkon, dili na kapanisyan sa inyo sa impierno. Pero kung dili ka maminaw niya, ang imong kinabuhi, magsigara din na padung paubos, padung sa impierno. Pero ikaw karon mo ka, ngayon ka, oh, hold, na Ginoo, asa man ako ngayon. Magsaka na nagbalik ang inyong kinabuhi. Puro bag, pero sa kin ko yun, no? Mabanhan mo, ganun, no? Kung kalit sa takat. Mo na kung kinabuhi. There is life, there is hope. Ihatag, ipadayag ang paglaom nato sa uban. Kadaghan tayong mga hopeless. Daghang mga tao nga walay padulungan, daghang mga tao ganahan lang maghikog, daghang mga tao ganahan magpakamatay. Mabuna nga, kay ganahan sa mga magpakamatay, mga mong sila. Mungunin ako sila, gawin sila sa gibuhat. Kawatan mo, binuangan mo, uban pa. So, pagtamili, di ba? Close lips, di ba? No, problem. Isa ka mo mga kabataan, daghan kayo mga, kamo mismo daghan kayo mga issues din. Pero na kay padulungan, ya imo mga classmate, huwag mo tayo padulungan, ya hilog na dyan kayo mo. Kaya kailangan na dyan ko, dako na dyan kayo kong grado. Kaya kailangan, nag-graduate ako, medical medal. Kadaan na ninyo sa langit, ang inyong mga medal. Kadaan na ninyo na grado sa langit. Bahala ako sa 25, ang wali niya akong grado. Pero sa langit ako akong grado, kadaghan kayo kong nasangyawan sa akong mga classmates ng mga Jesus. Diba sa tanan ko sa, kung ta, invite ko ninyo, kung ta, maginaw ta. Bahala na, paminan mo, gusto mo kayo ni, namin yung kaon niya to, bahala na rin ako na naon sa. Kinalan imo siyang i-introduce
imo siyang i-push para makadawat sad siya asa ni mga pabor. Kung may mo dawat sa grasya. Kung sa'yo na ito'y brasa mo, gano'n, kita rin maluwas. Kagahan ang mga wak maluwas, pamilya ni mo daan, wak maluwas. So, di na mo sila dasigon. Wait, kakaroon. Kasuko kong mabalibag sila. Di na nagrasya, suko ka, naluwas na ka. May wala ka. Kung tala, dagang grasya na kakaroon. Ay, ito kong kuhaan na. Sige. Masig sa sunod. So, ang imo, mag-ampo ka sa kanunay sa Ginoo. Lord, likapa na ni siya. Sa likapa na si Papa, si Mama, si Manoy, si Undong, si Inday, si Manang, si Tia, si Tiyo, si Lolo, si Lola. Likapa na sila, Lord. Kung labaw sa tanan, ang grasya nga imong gidawat, makit-an nila nga mapasalamatong kay kasi naghatag mo. Di kay salbahis at kasi naghatag mo. Sila kagdawat mo, di kay dipakita nga balik na mong mga ito kanina. Okay? So muna nga, kinahanglan i-honor na to ang Ginoo. Ipataas na to siya pirmi sa atong matag kinabuhi. Sa atong response sa matag kinabuhi, sa matag problema. O sa may atong kanabang dunay problema. Diba, ang problema, di ba yung makahimo na to? Magkatawa ba kayo may problema? Talaga na may problema mo sa mga. Ang ating orasyon is, suko, kahit taga na may problema. Yung problema na. Nasuko yan, bakit kami? Kaya huwag nakibaw sa ibuhat sa ibang problema. Kaya nagsuko-suko ka, sabot mo ng problema. Amen? So, sa may buhat mo na-honor ang Ginoo? Wala. So, kikita sila man ay mga problema, lahi na ka o response, lahi na ka o dating, lahi na ang imo ibaw sa problema. Bisag sa mga tao nga maghatag ka ng problema, di ka ba yung, nara sa kanilin, marunong ka sa kanilin, yung mga tag kwarta, mga tag ka, para sa kanilin. Di na ka manawin ka na, di ba ka na natugpa na ka, lutong na ka na, o ikaw. Sinaka ang magsiki o pangasawa. Okay? Ba't may yung ginunin mo, sarali na yung balay, sarali na yung pagkaon ni na eyeliner pa ka na. So nakita natin ano man, mamutan ng mga Lord, dalisod ko sa amin ako yung problema. Kung sa amin ako, tabangan ako, di. So ang sama klase na tabang, ang sa pamaagi, mauni-mauna. Ako mamot si Justin. Matura mo ang lana. Sanali siya problema. Just, sa ko Just, lasintin na Just. Sinikantahan na siya, lahit siya. Sorry Just ako example ka agad. Nala siya problema. May number of family nga kinahanglan na tabangan. Tiyo sa may kasultin mo, tabang ko pigi, o na, wala na pigi. Kung pa man ang mag-istorya, God was telling me, help also. Ako pati akong budget. Pati yung tuwangan akong budget. Okay, hindi tayo ko naasa ko ng buwang asa ko nga niya, kasi ba ko rin ng puno na rin ka. So God wants me to have favor, kindness. So malang akong iampo ni Justin na, kaning iyang iksuner, kinanan og tabang. Makikap unta siya. Kasi yung kahilan mo sa Ginoo. Mali siya matanaw na mo, mautangan siya na sa ulo kung hindi sa Ginoo. So, ako din ang narapresentar para, di ba kay mama na ka, labi na kailangan portal ka, di kayo tutuday ka para imo makuptan sa liog. Hindi ka na. Para sa usang subo, pakasubo din kaya. Mga eksodya, malaki rin mga, do, pero yung dagwa rin yung do. Dahil may kinalag pusog sa lalaki. Hindi. God just wants to give ang favor niya ng one condition. Mauna ang grasya ni hatag sa Ginoo. Napay kondisyon ang Ginoo pagdawat sa gasa. Ingon ba siya nga? Imo na kaluwasan niya, bayro niya paginahinay, Datalatahi. Ganahan ka mong may mga hatag mo gasa is libre na, di ba? Birthday ni happy birthday! Dili pa kayo, dili pa kong birthday. Pag-abli mo na, pag-anak, abli mo sa box. Data-datahin niya na po every week. Katang guwapo kang cellphone, data-data Yung isa dibitik ka. Ang Ginoo dili niya na. Paghatag niya, remember, gibayaran niya daan, may kondisyon.
nagbayad siya, ngawa siya nga, ay, mubayad ko ha. Unya, kanang, pagulot alagin mo kayo, mubayad na din akong anak. Wala akong ginanang Ginoo. Niya, pagpakamatay niya ako sa tingin, ay, nagbayad na din ko ha, pagtarol mo kundi, ngamatay kong tanan na. Wala. Even sa katapusan yugto sa tao, ang tao, itagaan, I believe personally, Ginoo naghahatag ng chance. Isa ka sa itong mga relatives sa una, palaisipan nakita na ko sa una ba, Ginoo, mga relatives sa una ba, ako pag of course, nag-travel lagi sa mua. Kita ko sa akong mga lulo, mga iyaan, mga tiyo-tiya, mga close mo ba, mga luya nila, no? God changed it. God changed. Kaya din, ang ipakita sa Ginoo na ko, ginugod ko, hanggang sa katapusan, yun to silang kinamuhi. Maulitaw dito nila. So kung isubot sila sa Ginoo, sa kailan na, oh Lord, mo na yung pagawagtang nila, pati ba, hindi naman sila kasuliti. Sumala yung kung kato sila, last minute sila, daghan yung naging mong linyas puntahan sa langit. Ikaw lang sila kasunod. Kung ikaw nga nang wad-wad ka, paggamit ka sa Ginoo, awa ko kay Patisco. So, kaya ang Ginoo rewarder man siya. Amen? So, kung nga dili ka magsiguro na huna na sa mga tao, kaya ang Ginoo, bisa pag wala ni papait. Kung yung Ginoo, siya naman siya naman lihok, siya naman yung convert sa tao, Pinoy. Di ko kailangan masangyaw na nila, Pinoy. Pero wakay ko rin yun. Kung gabaw ka na, paninglan ka sa Ginoo sa panahon nga naka sa kalibutan, ugwa ka ni sangyaw sa ilang pulong. So makatawhan niya, sige mo kontak. Kamo naamo permi sa sitwasyon o makatawhan na nagsiging kontak o mga katawhan na wala pakila sa Ginoo. Kaya na mo sa inyong trabaho o na mo sa inyong iskulahan. Dako mong responsibilidad kaya na po. Kaya sa mga pang-Ginoo na po, ang pag-umol naman ninyo, kamo, na sige tudluan, at masunod itawa, so gawas. So, kung wa mo'y production, wa mo'y nakabig na kalag, di ko manubag sa Ginoo, kaya nagsige magpugyaw-yaw anang sakita. Kung isa gani akong nagbuot, ang Ginoo. Raman mo. Kagets mo? So, mao na mga butang ang magsuunan na. Mayroon gani ka na-Christian ka. Kung dasid yun ko ninyo. Pagsunod sa 2017, nag-inon na yun ko ninyo. Pangayua sa Ginoo nga doon na mo'y kalag na madala. Kaya kung wa mo nadala, pag hinusol mo maayo, na musod mo 2018, huwag akong kakibaw, kinsay imong, kung kinsa na talaga akong trabahoan, kaya kung trabaho man ka, nakalag. Di ba ka pwede lang ka mo, uy, ang ginawa tayo na nawag ka relasyon niya. No, ang gugma, ang kindness, ang mercy sa Ginoo, imo exercise sa daan ng tawhana. Ang mahumok siya, o makita siya, kaya mo siya, uy. Isa manutok sa amo, yung magpahatag pagkasahon, yung kumanay na bayad. Hindi tayo na. Kita pa mangani ang tabang, kita pa mangani ang magpaubos, kita pa gani ang ayuda. Nawa tangay bayad anak. Amen? So, are you doing that? You need to be doing that. Mananga, please, ang grasya nga gihatag sa Ginoo, dili na po itong Ginoo. Kinahanglan, imo sa nang ipasa nato sa uban. As a new Christian, mo din ako nakita sa Ginoo. Ang kamot sa Diyos, mataan na lang ang kamot sa Diyos. Iyang grasya, iyang grace, iyang ihatag, dili na po. Usa lang po. Naghatag siya lang sa mga tao. Kung nakita na po, nga ang grace sa Ginoo, dili kutubra na po. Kinahanglan, bumultiply ko kung mga katawhan na mudawat sa Ginoo. Mo na nga, mo challenge ko workers, volunteers, I really challenge you. Produce a Timothy. Disciple somebody in the Lord. Because that will show, really, kaya ako sahay in my heart, honestly lang, I tell you. You're doing some things ng anak mo, pero I don't see
a person nga inyong disciple. Coming in the Lord. So, magduda ko sa imong pagkakristuhano. Honestly lang, magduda ko. Kay I am a firm believer nga ang Matthew 28, din ang Great Commission ni Mando Amino sa tanang magtotoo nga maglakaw ka o maghimog disipulo para sa tanan na dili kami nga, ay Lord, nagtudlo naman ko kabataan din. Ay Lord, na naman ko Bible study din. Ay Lord, na naman ko di pangkuha gani. Ako biya limpyo sa simbahan. Ay Lord, ako biya ang ipagaon sa mga bata. Nang kay mga gibuhaton, pero wala kay na disciple kay even Philip. Si Philip was one of mga pusiliro. Di ba, ganyan mo ng mga apostolis, ay, nagubot mo din ha, kaya nga, nanay, katungkundok sa mga dili kay half na Hudiyo, mga Hudiyo nga, di kuno sa kay tagaan, bilang mga anak, sa mga pagkaon, kaya lisod na itong panahon na, yung si Pedro, would devote me sa Word of God and in prayer. So, pag-raise up mo, o pagpili mo, pag-pray mo, mga spirit-filled, mga katawan, spirit-filled pag yun na siya. Sa pagklaro kasi lang pinamuhi, nga, kanis sila na nila ang Ginoo, nga may mga nakos, mga siniro, mga hugas, para ihatag sa mga naglisod kayo mga kasuhanan. Kaya grabe naman dito sa ito. Now, what of this is Philip? Na nasayod ka nga, namatay gani siya. Kaya ano, sige din siya evangelize. Ibato siya, patay siya. Stephen there. There's Philip. Si Stephen, ibato siya. Patay siya. So, naabad yung disciple si Philip? Si Stephen? I believe so. Walang butang din ha. Kung sa resulta to yung disciple, kamo lagi, nagtinuod man ang discipler sa pag-disciple. Ang disciple karon kung di mo dawat sa tanan nga gitudlo, kung di mo sunod sa kinabuhi o palabwal baka ang kinabuhi sa nag-umol niya sa pamaagi sa Dios. Mo nang mag-anam din kalasaw. Kay ang tao di kita madawat. Naagi ka aning di ta madawat kung sa bisag unsay itudlo. Kaya mo, naagi tayo dawat ko na dito ako. May sunan. Kung ang nag-disciple ni mo sa sanin, ang nag-disciple ni mo, paminaw ni mo, naa siya mga batik, ayaw sunda. Ang mga nindot sunda palabwi pa. Kung ang itudlo nga maayo, dawata. Bisa pa nagkasaba pa na. Sa pagpakapitan pa nagsagpa. O, pwede pa na pa, no? Ang atala na is discipline, intense discipline. Dawat ka. Ang problema lagi mo namin ang ano, nagsibit akong naman ang Turkey, na Muslim man siya. Anong kadaghanan sa mga nasod na dingad to ng wad-wad umay si Pablo. Grabe ka iyang mga that threat, daghan kaayo, kapila na sapat-sapat siya, gilabay siya ba ito, nabuhay siya balik. Okay? Kanang, taas kaya nga, isa na yung parid, nga siya ituntun sa mga disciple, pero dagal lagi Pablo, ayun, hindi patay juga. Kaya sila mga disciples, isugyan mo sila, pinapamilya niya, katagalin naman sila. Pero ang ilang disciple nila nang ipadagan. Nalunod siya, kadaghan, nagutaw sa kadagatan, kaya mo ato mo siya mga lugar-lugar. So grabe siya sakripisyo ni Jesus Christ. Kunya, ano sa naman mga iyang mga churches na ipananom? Nakita na ito yung ipananom. Philippians, Philippi, Galatia, Ephesus, Tapa, Salonika, Corinto. Ano mo ni? Anong nasaw ng galing ng Kristiyano, wala galing ng Kristiyano ng Muslim na. Ano mo na? Kaya para na ko ang nagdawat. Nasaw, mga 100% forbidden kayo sa Pablo. Ang nidawat, 99. Ang nidawat hanggang hila sa kuha na 89, pag-alanig 79. So pag nagsunod-sunod na generation, nasaw na kaayo. Kaya ang pamaagi, dili na din isa. Kung siya nung sa mga butang ng sinuhan. Please, I will encourage you. Dali na ka mga workers. Volunteer man mo o full-time workers. Pangayon sa dito. Wide ang imong pagpananaw sa kanang tao. Ako sa inyo, ibalik-balik. Di ko chismusa nga tao, maglagot ko chismusa. Ako mama, chismusa kayo sa unang. Sige ko pangaway sa kumama.
Kung pa mga gusto kaya akit kaya sa mga silingan na nangwami ng chismis. Hindi siya ko ganahan ng mga kung nagbot man ka. Okay? So, di ko chismosa, pero nga naman kung makadetect, man kung ano makakita, man kung mga butang nga, kadaghanan di makakita. Nawag na, di man ko, kung chismosa ka, anak ikay kang mata. Di mo ikay kang mata, di ba? Now, nakabatayan ka, nakuanan ka, yan, isasatin ka, di mo ko anak. Hindi ko mamantay, usa rin yung sapatos, usa rin yung sneaker, usa rin yung earrings, usa rin yung liha. Di ba, hindi ko ganang butanaw, daw. Tapos kung nag-istorya na ko niya, kaya lang kung matama, daw man ang certain things. Paano mo, ano mo, nalimay mo na, nagsulti ba? Sige mo na muna, maana. Oh, okay. Diba ko, gino na. So kung makakita ka, kung imo lang ginumurol sa inyong life, makabantay ka, makakita ka, pag imo paspas kayo mo buhat, o mo anticipate, ganito yung anticipation of certain things. Di ba kang nanharagid ka, mga mali akong struggles ka ron, kadaganan sa mga tao, especially in leadership na mo, ang iyong panlataw naradin, ikaw nga nasa sitwasyon, di ka kakita. Di dapat ako nga ako dahil sa sitwasyon, di ako makakita. Kung mo ko natibaw na mo siya manuliha, di ba? So ano makakita man ko? Anong dad-on ko sige ng ani-anana? Because I allow God to operate in my life. Wala makabantay ko yung manawag ko sa inyong mga mistakes. I encourage you. Kaya kung ma-mistake mabuka, kung nangirakay ka, kailan makakita ka? Kaya nani, flak mo no, buta ka, magkarnero mo, ako pabantay sa Ginoo. Bututok na dito itong usa. Kaya rin yung bantayan, ako na lang, linakaw na uban ito lang ng usa. Yung ba na itong sungay na des usay, wala yun, kadungo kayo, usa rin ako kita na, Hindi. Magbantay ka sa tanan. The same said kamo sa mga parents, sa kanong mga anak. Then, watch for them. Know where they are. Know what they are doing. Hindi man ta Ginoo. Wala mangayo ka sa Ginoo. Ginoo, himo ang kung godly ko, nga inahan o kamahan, nga pakabantay jud ko, o makatabang jud ko sa akong mga. Unsa man na, pagkapina sa grace para nako, discernment, kanang nakakita ka sa angay kung tagiwa mo makita, that's part of the grace of God. Kay full package ang Ginoo. He wants you to have His mind, His heart. Kung magkinsa siya, kana sa Ginoo, di nga mahimo kang Ginoo para niya. Pero ang tanan nga na niya, mo, to be a good, diba good father man ang Ginoo? Diba siya man ang pinaka-best na parent na to? Do you think God will not make you the best parent? Nagdagan naman ko pagpapalord. Sige na. Start mag-o. Pagsugod mo pag-o. Para makakita ang imong mga kanakan, lahi na yun ka. Ang Ginoo magid na nag-operate sa imong kinabuhi mo na nga ang great gift of salvation nga naa ni Kristo Jesus kay siya mismo tao siya nganuman makibaw man siya unsay mga problema sa mga tao kibaw kang ano sa siya motabang kay ingon man gid siya ang unsay isulti sa akong mahal mao sa akong buhaton kay ang iyang pagkaginoo iya manggihubo kagets mo na tao nga tao, din siya fully tao, pero fully God, pero murabag punay wire, putol niya ang wire dito sa heaven. Para ang iya ng pagkatao, mao'y mong operate din he. But puno siya sa Espiritu Santo. All the time. Nga nung di man na tumahimo, mapuno ka sa Espiritu Santo all the time. Kaya magbuhat ng kita sa atong gusto. Maura dyan na ang problema. Mag-operate ta sa ato kagalingong kabray. Kagalingong usog. Kagalingong tanan. May mga pigsunan, hindi sa grasya sa Ginoo. Pero pagbayra ko na-retire, umingon ako nga, kamo na din ha. Pagkita po rin ako. Kaya kung lawas, pagkita ko sa kung lawas, pak! Boom! Pero na ako sa pere, galit nag-dive. Pero pagkabuhatag siya, warning bara, battery ni mo gamay na lang. Balik lang, pag-abot nga nila, kaya bisikin mo sa tanang, di man ako nag-anak, pero stress ba na flat ang ligid niya, alas city na,
Lumahi pa sa church, wakubiyan sa abilin, so na. Ang dahil na kulakaw, kaya kumata, mga na ganyan, kapit ko, katugon kay ko naman. Lalo, katugon kay ko, kapit kay ko nawas dahil. Kaya na-spend ang akong energy sa katulang, ang sarang ko, nag-assist na ko. Ang mga kinabuhi, maoy gamiton sa Ginoo ipadayag ang iyang ugma nga ang kaluoy o ang kaayo niya ipadangag diha sa mata usa. Mao na nga kinahanglan ka mo practice pinagi sa pagtuo lamang. Mutuo ra jud ka. Lord, imo tabangan mo ko ayo di mo ko mao na. Hebrews 1:11:1. Unsa ang faith? Being sure of what we hope for and certain of what we do not see. Sigurado ka sa imong gilauman. O sigurado sad ka, bisag wala pa nimo nakita. Gets? Mo na paglaon. Mo na nga, tungod kay gasa man ni, free man ni, wala may kondisyon. Kinahanglan ang imo lang yung ipairal din faith, pero bisan ang faith. Kami na, bisan ang pagtuon mo, gasa gikan sa Diyos. Mo nang ingon ka, Lord. Ako lately, Lord, baka na Lord, hindi kayo pagtuloy Kung isal ka, kaya inang ginong ko, Lord, hindi mo ni sakto. Ano di mo kumatuong, ikaw na dyan angay nga tuuan, o ikaw na dyan ang tinuray na makatabang. Correct? So, mo nang imong i-confess sa Ginoo, o dili nimo trabahuan ang imong pagtuo. Nasayod ka nga, walay reliyon makaluwas. Nasayod ka nga, imong tanang buhat, dili madawat sa Ginoo. So, kung musalig ka nga, ako reliyon, o ako sige simba, ng Domingo, mapagalaw mo sa langit, dili. Bisa pag tanang born again na church, is imong sundan na everyday, naminaw ka sa wali, everyday minatag wali. No, Christian din nga wali. Pero what ni mo gi-apply, gi-kinabuhi, ang tanan ni nagdalungo. Kaya usang mo yung pag-apply sa imong pagsuo. Sorry din na nito ko na ang pagsulti sa tinuod ang mas maayo kaysa pagpamakap. Okay? So, imong i-apply. Ganito umang ka sa pulong sa Diyos. Nito ko na ang bugto makatabang na ko sa akong problema sa panalapi ang Ginoo, dili ang 5-6. Sugod lang na kaniana. Nito ko na bisang pag-isud kay ni karon, kung magbadayon ko pangalagad sa Ginoo, nga wa jud ko'y pangayo sa Ginoo nga bisag unsa ang Ginoo mohatag sa akong pangkinahanglanon. Mauna ang imong pag-apply sa imong pagtuo magsunan. So na nga sa diha makadawat ka sa dagang mga may butang, medyo ka kayo bright magugo, smart magugo. Ako manggong gigamit ang akong utok. Nung magkako akong auto, ako yung gigamit ang akong may panunti. Katako ako balay. Ako, hindi ka kayo anak. Maging na dyan ka nga, Lord, salamat na ko ano mga butang. Huwag ko'y gibuhat. As in literally, huwag ko'y gibuhat. Mauna ang maka-express ka nga ang Ginoo dako. Kaya nga naman, imo mang madawat ang grasya sa Ginoo permi nga libre. Kaya kaluwasan libre, o ba pang grasya libre. So nga maghapon ng tana, na libre man di ay. Gets ka may sunan? Okay. But, in cases where God really tells us to work ikaw, di sa ka mamugos. Kung ang Ginoo is telling you do a work first. Hindi naman kitang tanan gitawag yun as full-time workers. Hindi man kitang tanan gitawag yun na ikaw yun na nakapamig yun sa simbahan. Kaya ang Ginoo is telling you mag-business ka or mag-tinuod ka ng imong trabaho. Unya ka nito kasi mong trabaho, panalangin natin ka. Kaya ang imo mga panalangin dinha, imong ibu-bu sa imong mga higsunan. O sa gibuhaton sa pagkabig ng mga talag. Anak mo na kayo sunod. Di man ang tanan, gitawag malilhig. Nagdagili ang tanan, gitawag na doktor. Kung ang tanan tao, gitawag na doktor. Kisa kayo manguhag isda. Kisa kayo mananong sa mga tanong atong bawang. Kisa mamuhi ang mga baka, mga bamoy atong kaunon. Di ba? Doon na kay tawag sa matag-usap. So ka na, grasya sa nga. So ka na nga grasya, nga giplano sa Ginoo nimo, kinsa ka, unsa ka, pangayuan na.
Problema na to kay mamot lagi ako to. Di ko na hindi ko mag-abogado, dali kay abogado magmakat ra kay manay baka kabayaran ka pero. Baka ko na nagbayaran ka dagko ug kay bayad. Mubaro ko kas baka ko magbaro kas killer dili siya killer. Okay? So, muna nga dapat di ka maghambog sa ato kaluwasan dili makasalamaton o makaobsanon. Muna nga, in short, ang atong kinabuhi dapat dili complicated. Kita rin nag-complicate. Kaya nga naman, ginamit kita mga book. Oh, sige mi gawas, sige mi ato dito, kay, ma'am, may bugay ko mo at itong mga kliyente, magi ko mo, maghambog. Wait, hindi naman sa ilong ko, muslina, okay. Ko. Ano ba yung gusto ko sa kawas ko? Wag ko dyan ako buwan. Di ka, magpasalamat na ka nga na ay ng hatag niyo mo. Yan din kay entitled ka, di kay murag angayan yung katagaan. Kami tanong ko sa mga isunan, kani mo hindi ka na hatag na po na isang po ha. Eh yung mga anak buwi. Sabi na kung maminyo sila, ay paghangad nila. As in, utangan gapon sila ni mo. Mabita ka kung magdinitanan, dapat nag-save na mo. Kaya katibuhan ninyo, kung manghatag, muligig balik yung mga anak, manghatag sila ninyo, praise God. Pero kung di sila manghatag ninyo, ay dapat mag-antos na yun. Kung di manghatag, kaya bati ka na inahan, bati ka na amahan. Kung di sila maligig mo. Sige pagkakasupo kay ang asawa na nakadawat siyang swilo, asawa na kaya. Parang masupo man ka, ang mga makagkat. Diba nga anak ka natin, maybe you accepted ang mga bayaw, mga umagad. Yung mga itagkag dili na, may sunan. They have their own life. Nagninyo ka, para mo padako na nga responsibility magninyo ka. So ikaw mismo, magbantay ka, na ako mismo, di ko pabugat sa akong mga anak. Kung kaluyan ko niya anak, mayo kung dili, kami sa tatay ninyo, mananong-nanong, lagyan mo din kung mais lang mo matanong, mais lang mo kaunan everyday. Ano naman? Salamat lang ka nga nun, natagtagaan ko yung mga abilidad sa pag-raise sa mga anak, etc. Magpasalamat ko kasi din mo niya anak. Niya kung naunsa sila pa ng sinusod, kung nindun sila, salamat yung Ginoo. Sumuha ng mga butang ng isunan na in this life, di ka makapanghambog. Kay tanan na akong nahimong yung ka nga, ay, amay dyan ako mga anak, kay kuhan ko kayo sa Biblia. Ako dyan na, ako ganyan, duk sila ako, hindi silang sunod. Mura na na sila. Ikaw, Dili. Nabutan na sila. Yes, nanginabot yun ko ako silang pasabton, pero kung ang ginawa silang lingkod silang kasing-kasing, o ito mo. Di ba kasi sa uling mong sabod, kung ka ang imong isaburan, di yun na ang, sa bato ko na siya, di na siya mayo ngayuta, di yun na mutubo. Diba na yung gagawin, pag bato rin akong anak, Lord, humuka na yung taon, humuka na yung taon, humuka na yung taon. Mo na natinha sa imong pakibrelasyon sa Ginoo, liguna imong kabalimon. Diha ka mubukbo sa tanang panahon ang imong relasyon sa Ginoo, ligun. Ayaw sa pakibrelasyon sa ubang mga butang na di makahatag nimo og kalig-on sa imong paglakaw ug dili pa gani makadala nimo sa langit kay itong imong mga palibot karon ug imong mga koneksyon sa imong panang pamilya mga yawanon kalibutanon please mo ito niya putla please putla wato dito kinabot si tiyo ang kalibutanon kayo ninyo ay ano simba mo karon na tagsar ko man dinhi simba jud ka. Yang kuan ko ba sa Bible study at tagsar mo dinhi kuan sa Bible study. Kaya guys ako, kuno sa ko. Kaya ganahan lagi ka mo dawat kung sa iyang ihatag. Yung naka Lord sabda lang Lord mo tagsar man sa siya. Yung sa Ginoo. Kasabot jud ko na kung mo kompetensya nako, maparani mo nindot, imo jud ko baligya. Yan na mo mamaligya ang tagad sa Ginoo. Pudas mo tagadaganan nako. So, not me. I never sold my God. Isun bago pa na siya nga si Gani Dihin, ito yung ligat ito kitag doon. Saka, at the same time, Lord, opportunity na Lord, makuwali ko din. Ako doon siya ginagawa, sa paong sa mga hudalin, ay nabalik din na, tawato na ako.
Grabe sa kong heart ng wali jud ko. Wata nang nalang kong wali ko. Pero sige kan kaon sige na pudya ka rin ha yung mga ano yung lang relationship niya. Kapundok na to, yung pundok rin, chismis. Ba na bro. Pamili kayo na kaya tabi mo ay taga sila rin ha. Chismis na sila rin ako sa living. Kaya sila rin ha, kaawa sa isang living. Kapundok biya na, nanarap biya na pras kaon, makuha ang kwarta. Kaya ganahan pa yung mga pilanan. Kaya tagaan ng kapila ka dollar. Ang ginawa mo, hindi makalatong mo. Ano para na ako? So, ako hangi ako manghod, in short. Hindi mo magugod siya. Hindi, doon kayo sila, hindi, sipan mo sila, kung mamahon na kung ano ba yan. Ikaw sa buwan, ingon biya ka, kasi ingon biya ka, nga lidawat ka sa Ginoo. Hindi siya mong simba, hindi siya dito sa simba, at prima sa Ginoo. Hindi na pumadari, historic about Ginoo. Hindi mo nakakuan. Hindi dapat 30 minutes na. So, ako lang yan. I firmly believe na strong kayo because pagka years after, ang iyang mga friends na sige kunig na din, slowly one by one na namatay. Nga, mo ito sila nga, siga dyan ang mata. Siga dyan kayo ang mata. Kita ito kang iminaw, di ba? Kaya, of course, Bisaya ko ng urban na nisa tayo kasabot, pero mo ko ka English. Ang na-ibig sila. I-receive sila. One time preaching, I believe they received the Lord. Sa ka-fellowship nito nga, may klarong church na sa student, but I believe they received the Lord. One by one, those people died. Isa, cancer. So, mga mga di mo apil maganita, hindi ko tiga na ang Ginoo ipadayag Jud. Ipadayag Jud. I believe ang obedience sa Ginoo mo prosper. Ang di mo sunod sa Ginoo, sige rin ito isod ang Ginoo. So kung marong mga adlawan, di pa jud ka himo og sakto nga desisyon. Ikaw gyud Lord, ikaw lang gyud Lord, ikaw lang gyud Lord. Ang akong himo Dios Ginoo sa kinabuhi. Dan maluya ko but kumakit ko nagsunod kasi mga makakita ko bless kasi mga our Lord bless with you. Ikalipay na kung ano. But that's only my greatest desire. My Lord, I'm not after material things. I'm always telling God in that. Those ay mga ito niya sa mga alibyo sa akong mga panglawas. Pero not material things. Kaya ako rin pa rin sa Ginoo. Lipay kay ko Lord kung makakita ng mga kalap na nagkakawadan niya. All out sila ni Sir. Or din akong kalipay. So, kamo nga gipanawag sa Ginoo, kamo nga nagsige nagpamit ang Ginoo. Kamo nga nakasense mo ang Ginoo is really changing the direction of your life. Ano ka mo? God will provide sa tanan ng partner namin. Andang lang sa kamo na o gamay sa imong lifestyle. Ano natin? Na o gamay para mas kagahan kang mahatag pagbalik sa Ginoo. And the moment you do that, mas mo bless pa yun. Mas mo bless pa yun. Mas mo bless pa yun. Amen? Amen. I hope you believe with that. Let's pray, Father. Tabangin matapusan namin itawag sa kamaturan ng imong gustong pinili sa Biblia. Nang imong bumaw Diyos, imo gayong ipadayag pinaagi sa imong kaluoy o kaayon ka namin. O Lord, himuang ang pagtuo mo din ang karon nga magkauli mawag ka, kundi magpabiling ang pagtuo sa imong luma. Kabisan Ginoong Diyos, di mi makakita og mga miracles karon, but we believe many miracles will come as we continue in faith. Father, I entrust, Lord, the people here to you. I entrust their faith. I entrust their hope, their love. I entrust, Lord, their family. Himuha silang suba silang pamilya o Ginoo. Himuha sila o Ginoo Diyos na makatawhan
na kansang kinabuhi example sa mga napalibot niya. And all this, Father, we pray in the precious name of your Son, Jesus Christ, to whom, O Lord, we give you the glory. Through him, O Lord, we give you the glory, the honor, and the praises. In his name, amen. Amen. So let's sing a song together. Million. Ako ninyo ko. Hindi ada ko sa ninyo ko. Unang ko magpaibalo nga ang communion dili makaluwas. Dili sa nibuhaton nimo kay ganan nanguha na marong ikaw mawa ka na bilinga. Again, kung conscious kita sa itong magalingon, huwag kita Ginoo kung makasala ka. So, ang kaning communion, usa ka paghandom sa gibuhat ni Kristo Jesus, o paghandom sa iyang pagbalik. Mga ito makita sa 1 Corinto 11:24. At Paulus. Kung nagpasidaan sad ang pulong sa Ginoo, nga kung mo-communion ta, nga napatay sala sa itong kasing-kasing, kung kita andam gani mo talikod din nga talog, sa iyo ako para lang ka mo-communion, kung di ka andam mo talikod sa imong sala, lati ko ang imong madawat, hindi pa nalamin. Mga nang uban mo, sige, sakit-sakit. Kung ang uban, eventually, mamamatay. Basa sa 1 Corinto 11:24 Paulus. O wala kung manghayo tao pasaylo sa Ginoo kinanan andam ka mo talikod nang sa imong sala. Ug di nito ka magbuhat na yana na sala. So muhatag ang Ginoo kaninyo o higayon karon sa pangayo o pasaylo kaniya. Pero kung wala pa kay relasyon sa Ginoo, mao na ni ang panahon nga dawaton nimo siya nga Dios o manluwas. Kaya nagisgot ta og grasya, nagisgot ta kaloy sa Ginoo, nagisgot ta sa iyang kindness, sa iyang affection, sa iyang pabor. Masugot ka ba nga wa kay apil sa pabor sa Ginoo, sa grasya sa Dios? Ako dito, Ginoo na. Kaya ka ng mga grasya kunuhay sa mga tao nga ihatag, may mo ng disgrasya, apan ang grasya sa Diyos, walay kondisyon. Kung sadang ako nang madawat, wala siya pangayon, kundi ako lang siyang pasalamatan sa kanunay. Amen? More ka na. Sa'yo, hindi. Sa'yo na. So, muna nga, magdukot ta sa padayon. Kung again, akong hangiyon ang mga wala pa relasyon sa Ginoo, nga itugyan na ang imong pagalingon. Kaysa matag adlaw nga wala ka motugyan sa mga pagalingon, ang kapungot sa Dios imo gi-intensify, imo gipainit umayo ang Ginoo against niyo. Kaya nasuko siya sa tanan nga nagdumili sa pagdawat sa iyang anak na si Jesus. Nasuko siya sa makatawhan nga dili maghinulso sa ilang mga sala ug dili motugyan sa ilang pagalingon, balik na to kaniya. Kay buot siya nga mubag-o musab sa imong kinabuhi. So, kung buot ka nga, kalikot-butan kapag lihapon sa Ginoo, imo na. Apan kung buot ka na amigohon ang Ginoo, makig-arilo ka niya, o maghinuso sa mga sala, o kinunang ang iyang anak mo ay imong Diyos, amo, mo ay magbuot sa imong kinabuhi, dan dawat ka sa kinibukan imong unahuna kasing-kasing kusog o dalag. Ang kaluwasan ni hatag sa Ginoo, sa Diyos sa mahal kinabi sa anak na Jesus. Mao nga, kung nakitaan mo na makasasala ka o di makabag-o sa imong kasing-kasing, kung nakitaan mo ang kaayo sa Ginoo, nasabtan mo ang kaayo sa Diyos, dawata siya ka rin. Pakumbuti mo siyang dawaton, kali ubarog sa imong lingkuran ka rin. Adi na ba? Barog sa imong lingkuranan, ayaw ka ulaw, ipasigarbo ang imong pagdawat sa Diyos. Ipasigarbo ang imong paghinungsol sa imong mga sala. Kaya ang Ginoo, ipasigarbo sa kanina. Di na ba? Please stand.
ang ganahan ang madawat sa Ginoong Kristo. Ayon na kung nanaag, tanawang ba makatawhan. Practice na ang pagkamatay sa mga pabilingan. Kasi dihan dawaton ni mo si Kristo ay mong pabilingan din ang importante. Ang importante si Kristo. Kaya nga itong kinabuhi, may tungod ni Kristo rin na pinagkanatan. So please stand up and show your love to God. Anybody? Anyone? Okay. Kung wala, once again, kung wala pa tayo relasyon sa Ginoo, ayaw pag-pretend kaya ang Ginoo nakasubawa na wala pa kayo relasyon na. Hindi ang pagsimba-simba mao'y makahimo ni mga born again. Kinahanglan lawaton sa pinuganay si Kristo. Una patamataw pag-usap. Nagdunay pinuganay na pagkinusulusap sa ating mga salamat. So let's sing the song for the Lord. Sing our next song. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. Sing, shout. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. This is the day of celebration. This is the day to rejoice. Rejoice. The Lord our God is our deliverer. So let's just praise His name. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. Make a joyful noise unto the Lord. Sing, shout, clap your hands, give praise unto your Maker. For the Lord, He is Almighty God. For the Lord, He is Almighty God. For the Lord, He is Almighty God. Yes, Lord, you're Almighty God, and we thank you, God, in Jesus' name. Tungod kay butan, kumahanan ka nga Diyos, mga Lord, bisan sa among mga kapakyasan, na kagahan kapaghatag ka namo pukusog o pamaagi. Nga unod amahan, makita na amo, nabi sa mga pabalingong kaningkamot, mga imong diniyahan usab ng mga kaningkamot, nakapangita kami o mga Lord means to meet our needs every day. Umiling mga tanan, O Lord, among ibalik sa Panginoon, whatever you have given us. Kaya ginawa ngayon na Diyos ka, O Lord,
hatagan whatever we have. Help us, O Lord, na amo sa name magamit sa kimayaan sa inyong ngalan. Muna, bless, Lord, ang mga ibalik sa inyong makatauhan pinali sa tithes and offerings. Cause them to have a heart to truly give back to you. Kay ikaw ang Diyos na tag-iya ng tanan. Mga Lord, whatever you dictate in our heart to give, help us to obey you. And honor your name through the things that we're going to do. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you. God bless you.